Ako si Wiljon, giningon. Gusto ko na untang magpakamatay dihang gibiyaan ko sa akong asawa. Apan, ikaw ang dipugong dihang buot ko ng kutlo ng akong kinabuhi. Ug salamat kayo. Dagang salamat sa imong gugma. Mao kini nitabos akong kinabuhi nga dili mahimong mahikalimtan. Nayabag ka? Abi kay buwag naman sila smilaw ganyang uyab. Human nagpakasal og laing babae. Ikaw ang mupuli? Mahal kay na Usmila. Kana kay nagbuwag naman sila og ganyang uyab. Para gid tingali na siya nako. Bida gyud ang utoka nimo eh. Ha? Kadaghan na mahilabti smila sa iyang uyab. Unya mo punit ka og salin? Okay ra na basta ayaw lang yun si pangasawa. Human mo siya matilaw eh. Aw biyahe. Ay nasayop ka pa oy. Human ko sa mahimong ninigugma pa og may mahitabo na namo. Pakaslan na ako siya oy. Bugo. Oh, Bugo! As kang buguan ang utuka ni mo eh. Ambot lang ni mo, Wiljon! Sorry, di pa ko gustong manguyab ng kayo na Wiljon. Sakit pang akong dughan nga nagpakasal sa lain ng akong uyab. kana kay nakatugot siya nga laing babae ang iyang pakaslan. Nagpasabot lang na nga wa siya gugma nimo. Busa ako'y sugta. Aron dili ka na masakitan pa og laing lalaki. Balik lang sa sunod hikayon. Ha? Gusto pa kong relax akong kaukalingon. Sakit pang akong dughan. Kung tinuod kang nagmahal na ako, sabta ko. Balik lang sa sunod higayon. Mao ba day, Mila? May padayon og panguyab ni Ms. Wiljon? Uy, day. Ang tinuod na luoy ba ako niya, pero wa mo gud ko'y gugman niya uy, bisag kamay. Ay, lain na, uy. Ako man unta ang tinuod kay nagmahal niya. Pero wa man siya gusto na ako. Sagdi lang, day. Kung mamisita gani siya balik na ako siyang ingnon nga ikaw lay panguyaban. Kay dako ka gusto niya. Salamat ha, salamat kay day, Mila. Kung magkauyab mi, ikaw gid ang mahimong taytayan. Dako siya kong pasalamat ni mo, day, Mila. Hoy, Wiljon. Kanan na lang si Bilma ang panguyabi. Kay dako siya og gusto nimo. Adto ka man ang Mila nga wa mo to'y gusto nimo. Unya, salin pa yun sa laing laki. Buguag yun nimo eh. Ambot pa oy. Si Mila magidang akong gusto nga mauyab yun ug masawa na ako oy. Kay bugo man ka. Kay kung bright ka pa, di ka may gugma o babae nga salin sa laing laki. Bugo ang dako. Ay nganli ko bisag unsa pa oy. Basta kay si Mila, siya nga akong higugmaon. Si Mila og wa nay lain pa. Sige na daw, day. Uy, sugtan ako, day. Maluoy ka na ako, day. Sige na, day. Well, John, si Vilma mo ay nahigugman ni mo. Kung sugtun ta ka, mahiubos to na ako. Iya man gani kong gihangyo nga tabangan siya nga magkauyab mo. Ikaw nga akong higugma, day. Sige na, day. Sugtan ang taon ko. Kung sugtun ta ka, malipay pa ka nako nga di naman ko virgin. Makadaghan ako hilapti sa kong uyab sa una. Dili na ko iksapayan, day, kung unsa may mong naagian. Ay, importante na ko nga mahal ti ka. Bueno, sige, sugtun ta ka. Pero dili ko na itugyan ni mong akong lawas. Kay mitagam na ko. Sugtun ta ka pero magpakasal ta sa labing madali na panahon. Juan. Mila. Oh, Mila. Mahal ti ka, Mila. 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 Juan. Mila. Kami mo, Mila. I love you. I love you, Mila. Dahil ani, kamay-kamay lang ni Chutay sa una na kong uyab. Nalipay kay ko. Kapoy sad. 5 karaon gini atong nakuha. Hasta ko ha. Kapoy, uy.
hanghang mang ako tungod sa imong ngipon nga hait kayo. Oh. Kabiha sa imong makapaak, uy. Pero kanahan ko, imong ngipon, nagkatilaw gid kog hanghang ug sakit-sakit. Igot na ning napalit akong karne nga baboy ug isda. Hi, Mila. Kumusta? Jonas? Ikaw? May mo ba nga magsulti ka diyan? Nga na bang may balik ka pa man din sa atong dapit, ha? Hay naman yung asawa ni mo? Tatara, mangita tagdapit nga magsulti mayo. Please lang. Bisig ka dito kay Mila. Unsa? Patay nang imong asawa? Oo. Nasakit siya og cancer. Breast cancer siya. May sakit na siya. Diyang nagkasalami. O biyudo na kurun. Jonas, kaano kon? Kay may paanan ako. Pero wa ko'y gusto niya. Ikaw lang gihapon ang niya sa akong kasing-kasing, Jonas. Pues, Mila. Kay biya sa imong bana. Magtaban ta. Kita gitingali ang para sa kusa. Kay namatay man ang akong asawa. Unya, ikaw ang makigusto sa imong bana. Magbalik ta day. Ha, Mel? Sige na. Ano mo, Camille? Biyai ang imong bana. Nasunan ako sa kumbagang ako mga piste. Pasalo ako, Will John. Pero si Jonas paghihapon ang akong kimahal. Basta pasalo akong biyaan ka. Muuban ko ni Jonas. Tutalo pa masabtay anak. At ako. Manaog na ko ng among bahay ni Will John. Adios, Will John. Di na ko ni mo makita pa hangtod sa hangtod. Mabasa raw niya ni mong gibilin akong suwat. Adto na ko. Unsa? O lagi, Noy. Pwedeng hilak ni Will John kay gibiyaan siya siyang asawa. Karang nakiktaban kinig katungkan ni uyab. Ay, salubahis nga Mila. Kabutan sa kong anak, unya, iya yang giingon ini. At tuwa na Noy, kay basig kunaw na to pagkamatay dito. Dili mo na siya niya maabtan. Sige Noy. Oh, sige. Muadto ko karon dayon. Hoy, dalian nyo! Hoy! Huwag ka na lang busy! Nagigod ka ng loob! Dalian nyo! Liya! Yung giputol ang pise! Inyo lang ako gipasagdan! Gusto lang ako mamatay! Anak! Pagi ako! Manalang gadit noy Andoy kay naabot ko og dali ko nakatawag sa tong mga silingan og naputol ang pisig ag gihigot niya siyang liog unya natagak siya sa sahog. Kabugo gitaw nimo eh. Naanang way gusto nimo ay mong asawa. Busa ayaw sila kawilihi. Well, June, ako ang tinuod kinahigugman nimo. Musa kalimti si Mila. Ako ang nahigugman nimo ug mahalon ta kahangtod sa kahangturan. Ako higugma, Will June. Karon nga kita na nagtipon og mablusta ko sa imong anak. Wa ba lang gihapon ko iluna da sa imong kasing-kasing? Nagsaba ka na sa atong anak. O sa imong kabuutan o sa tinud-anay ni mong gugma diri nako. Nakat-una sa gusto pagmahal nimo, Vilma. Salamat. Daghang salamat, Will June. Salamat sa kay Vilma. Tanas kwarto na. Kay... Atong buhatan og dunggan ang atong anak. Tana day, Vilma. I love you. I love you, day, Vilma. Buhaton na ko ang tanan. Malipay ka. June, mahal kita. Mahal na sakit ka.
Kapit ako. Kapit ako. I love you. I love you. Abi na kung mo na katong akong katapusan di ang buot ko ng kutloon ang akong kinabuhi sa diyang gibiyaan ko sa kong asawa. Apan dili pa day. Tungod kay may laing babae nga mihatag na kong kahayag o paglaom nga magmalipayon ko nining kalibutana. Malipayon ako karon. Mga kasama ang kaagi ni Wiljon, dinining tulumanon. What's the style? Malipayon ako karon style.